Good morning! For today's video guys is nag-ilis na ni Bebe Maven kay wato mi karon sa Mintayo. Madua mi sa mga mahal sa kinabuhi. And then kani nga video guys is kani nga mo pagduo sa Mintayo guys is late na kay pagkalag-kalag guys is wala mi kaadto kay arang naghanang tao niya daghan dalang bata so dili mi kasuksok dali. So, napabili na may dili sa kalsada guys. Kasi kasi nagahilak si Amir kay gibiyaan na nila mama. So, dili na may napabilin guys kay masakera may motor sa akong igsuon kay kung magbaktas ni kaugmaan pa may abot kay sila arang paspasa yung mulakaw. Kami nangingi man may kanami batang dala unyag may slide niya tasdan. Na sa bata nga malipay karon guys kay nakalaag na sad. So, bisan pagdili na kalag-kalag guys no is nag-planning adto sa Mintayo kay lagi luag na dili na kayo as in guot kay katong pagkalag-kalag mo guys kaya rin yung daghanang tawo nagguot sa agianan samot kay gawon uwan pod arang hitaka ang giagian kay syempre lapok man. So, itani po kayo guys niabot ng Mintayo mapapay pag-abot nilang mama. So, dara sila guys. So namalit pa sila kandila anak guys kay para inigugbok sa among hadlo ka puli sa men mga adungon nga kuan puntod. So mao ni ang entrance sa Mintayo diri sa among guys kung tigulang na ka maganahin na jud kag saka kay para dili hoy sa tuhod. So anak ni tita guys is ato daw ni una sa pana sa igsuon ni Lola kay para inig adto ni Lola is libot ni padung sa entrance. What I mean guys is except the eye entrance sa banoon. Hapit pa jud ko ma-slide ana guys kay pwede jud danguga inig ambog sa among adungan nga puntod. Basta bukid jud guys. Kasagarang Mintayo diri is pasaka din na ambog na patag. Sa dili pareha sa mga syudad nga patag ra halos tanan. So diri ra sa ibabaw ng pabilin guys kay wala mi maambog kay basta nagmadayunan tag-slide. So diri ra sa ibabaw ni tan-aw or nisabay sa ilang mga pangajit. So bago mag-ugbok nila guys is nindo na mi sa dakong cross sa ugbokan sa mga kandila kay dito mi maugbok daan kay para nigambog sa exit kay dito na minilula mo duaw. dito lo So ako na maguwang ang niugbok sa kandila guys kay si mama kadala sa bata basta niya hilamon ang kayo din ako gakugos ko ni Baby Maven. So pagmano pangadya dito sila kong cross guys is niambog na nipadong sa exit kay si Lola yung punto is dito naman dapit sa exit mo nang dito yung sa namo nga ipawahin na lang siya ugbok kay siyempre arang para dili sa mga balik-balik padong saka ambog lahi ra ba jud ning gadatag bata guys kaysa swa kay kung na kay bata is maglugos sa taglakaw kay ang bata gamay kay blakang diad kita arang ragkuha. So kami ni Baby Maven guys is dili ra jud mi sa kuan sa hagdan dapit na bilin kay wala ani ukoy nila kay tanawa ra ang daan guys is ara jud danguga. So gamay na lang kuwang masipyat ka bungi jud ka kay ara jud nanguga ni padung saka dito sa puntod ni Lola. So okay ra ta guys nga mauban ko nila dito nga wala ko gadag bata. So saan ta man nga tanawag daan o ara jud siyang hitaka kay kanang kuan siguro ni kanang daghang tawo ni agi saka ambog mo nang naghitak na siya taman. So si Lola magud gibutang guys is tuwa sa pinakatumoy mo nang og maghitak diri is lugos ta makaagi. So nara sila guys sa mga sila pangadyo dito. So guys Baby Maven so natingala ko na guys kay sige katawa si Baby Maven. So nagigihadla niya nga bai. So wala na ako gipakita guys kay wa ko ka video sa bai ni katawa ni Baby Maven. So paghuman ni Lola guys is diri na pa sila sa igsuon niya. So wala na namin kuya dito guys kaya kung gagaw hapit ang bundak dito sa kita medyo gani kinakatukod at iyang kamot para mabulay yung lubot. So now ni Amir guys is nagikapoy ng nahastara kong ugagaw
ipangkapoy na sila tukad ambog kay lagi pati kayong lapuka lagi anan. So madyo kani karon guys kay gamanan na nila kanang hagdan sa una jud na guys is lapok ra jud na mo nang inigambog nimo is maka-slide jud kag di ka mahinay. So madyo kani karon kay naka-decide siguro ang munisipyo nga gaman naghagdan. So kita jud mga Pinoy kay kumudong jud tag tayo no kay mapikang jud tag asog. So ngano kaha no nga mo nang jud itong gituhan nga mo kailangan inig-exit na to is malukso jud tas asog. So diri napita sa guys is palikay sa takay aron lapuka na pud ang gianan. So diri na mi sa exit so murag kanang nilibot sa mi sementeryo kay ang exit dito tuwa mas likod. Ato tunog guna ng tubig. So, timaan yung kalsada guys. Sige po, naglugos niya po tag-agi kay siyempre, tanawan ninyo guys. So, puno niya po tubig. So, sila, nangagi sila sa kilid. So, wala na nang kumuagya na guys. Kasi matagat, tagadala bukog bata. So, ang gibuhat guys is natunog na lang po ng tubig. Total, mangmasa naman po ko pagkauli. Kaysa anang matagat para sa kilid niya, maapil pa itong bata. So, diyan namin sa tubangan sa Mateo guys. So, dito ko taman guys. See ya in my next vlog. Okay. Bye-bye!